Nangandam na ang Samal Island LGU, ilabi na sa pinakadakong sementeryo sa isla alang sa umaabot nga kalagalag. Atong sayno ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, pipila ka adlaw una ang kalagkalag, gisugdan na ang pagpanghinlo sa mga sementeryo sa Samal Island. Samtang dunay mga sayo nga mibisita sa ilang mga minatay. Pipila ka adlaw una ang kalagkalag. Ubay-ubay na ang nanghinlo sa mga lubnganan dinhi sa Samal Island Memorial Park nga mao'y pinakadakong sementeryo sa isla. Sumala nila, kini aron malikayan usab nila ang dagsa sa mga tawo atol sa adlaw sa kalagkalag. Para dili na may kayo malis dancers sa pagdagsa sa mga tao kay on the way nababaya ang undas. Kay mingaw pa. Wa pa kay tao ba hindi pa kay daghang tao. Sumala sa City Economic Office nga andam na sila sa pagdagsa sa mga mubisita sa 8 ka sementeryo sa isla. Na-clear na namo ang mga roadway with cooperation to sa city engineers, sa Senro o sa CJSO. Gani, nagsugunasab sila sa pagpanglimpyo sa mga sementeryo. Sa ilang gipagawas nga guidelines, hugot nilang ipatuman ang oras sa pagbisita sugod October 31 hangtod November 2. Katong pito ka area, mag-start of 6 o'clock, mahuman sa 5. Except ang ato ang pahulayan o sa may Memorial Park, magsugod sa alas 6 hangtod sa alas 9 sa gabi. Hangtod sa October 30 ra usab ang lubong o cremation sa matag sementeryo. So from October 31 to November 3, no? So walay lubong and cremation. So kay siyempre during that time visitation na. Ginapinamduman sab nila ang publiko sa mga bawal sulod sa sementeryo. Apart sa amuang nanay pahipodang ang pahibalo, simple katong mga hait nga butang, mga sound system, mga patugtog, nang bawal na sa mga speakers. Then isa katong ni-implementar man ta sa waste management o mga plastic, bawal gyud na siya. Dumasab sila pahinumdum sa mga bubisita nga turista. So gihangyo na mo ang mga bisita, mga pinalangga na bisita nga matngunan nato ang paglabay sa mga basura sa kadalanan. Nakahan ay nasab ang security plan sa kapulisan alang sa karong kalagkalag. Sara, sumala sa Samal Island LGU anaa sa 6 to 8 ka police personnel inubanan sa mga volunteers o personahe sa task force sa Samal Island ang ilang ipakatag sa matag sementeryo karong umaabot nga kalagkalag. Sara. Daghang salamat, Kent Abrigana.